Hello guys, hai deh ku diha sa tanang nakadawat ugola kadawat para inyo ni dako niyang problema kay ang iyang konsumo pirti ng puruta ang lockdown nag-extend pa maong misalig na lang sa ayuda unya ang resulta kaysa ayuda wa siya sa lista hashtag di malasa way konsumo way kwarta wa pa maapil sa ayuda daghang mga istorya nga sa coronavirus wa sila mabalaka kay ang ila karong problema kung unsaon nga maapil sa ayuda duna ko'y nakaila nanghampo pa nga kwartahan kuno siya pagpangista sa ayuda ambot nga nung naunsa pirti man kuno niyang lisura ambot nga no daghandihang mga wala gyud kampo apan wa maapil sa ayuda sa atong gobyerno ang mga tao nagyaw-yaw diri bagupod dito kay ang pilion ra kunos gobyerno amiga rag amigo nidaghan karon ng pasiaw ilabi na sa Facebook gobyerno ang gitira kay mining sa DSWD kuno daghan ang suwat walay dawat suod ang pilion mausap ang gimining sasap kining tanan mabasa mugna sa social media ambot ka kung tinuod ba shout out ko sa akong bagong subscribers diha na si Mr. D happy stay at home ya bye dako niyang problema kay ang iyang konsumo pirti ng puruta ang lockdown nag-extend pa maong gisalig na lang sa ayuda apang matud nila piliun ra kuno ang ilista kung wa kay kaila ayaw na lang pag-asa kaysa ayuda di kagyud malista sabay nyo ipaabot diha share mo